Sige, Liga. Unsa naman ba? Ang saka. Eh, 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 eh. Unsa na? Unsa na? Ay! Ay! Min, malas ko din mo sa kung grito mo. Sabi mama. No, masaray. Khujili dance. Gastik lah kita. Nice, suka. Masaray. Khujili dance okay. Hindi ako pag-dance na ka. Eh. Hindi ko Dali. Ano ba? Ring boleh. Emang kata